Kapitulo 12, versikulo 1. Ang akong tema nagaingon diri ang pag-alaga sa Dios. Amen. Oh. Sa dili pa nako ni basahon mga igsoon asos magampo sa ta. Amen. Dalaygon ikaw Ginoo sa walay katapusan. Yes, Father Aniya God. kami Ginoo niinintak na sa kapunon, nagatuon kami sa mga balaan ng pulong. Lord, akong gisalig ang tanan diha kanimo, ang imong balang spirit Ginoo mo ay magadikta karon sa akong kasing-kasing. Yes, Lord. Wala ko'y mahimo Dios kun wala ikaw. Usa ang imong Holy Spirit karon mo'y maga sulti karon og gihimo na kong paglaom nga ikaw karon magatudlo sa kaalam nga langit nun. Amen. Salamat Lord nga diin sa akong pagbasa o pag sulti ni ini Ginoo. Ang imong espiritu mo ay magasulti dili ako kundi ikaw mismo Lord. Yes, Salamat Lord. Ginoo ni nga kapunon. Ang himaya og dungog akong itugyan diha kanimo tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Kaya ani ang pag-alagad sa Dios. Makapangutan na tangano ang pag-alagad sa Dios unsa ni ato sa basahon. Busa mga isuon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Ingon nga buhing halad, balaan o kapahimutan kaniya. Amen. Isuon kini mga pulong nga isuon nganong gisulti man kanini pulong kanini Apostol Pablo dito sa taga Roma. Nganong iya makining gisulti kini mga pulong nga. Ang iyang gisulti ani ni kadtong mga tao dito sa taga Roma, iyang gipasabot Amen. ang mga tao nga matud pa niya. Maglig-on ta busa mga igsoon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato. Hangyoon ko kamo gahangyo sa Apostol Pablo nga atong itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Ingon nga buhing halad, Amen. balaan o kapahimutan kaniya. Isuon nakita ni Apostol Pablo dito sa taga Roma ang mga katawan nga sa ilang pag-alagad sa Dios dunay magamaluya, dunay matinud-anon mo nang si Apostol Pablo nagatambag sa mga katawhan dito kay ngano di man pareho ang mga tao nag-alagad sa Dios nga matinud-anon, dunay nag-alagad sa Dios nga ang ilang pagtuo duha-duha lang. Amen. Ang ilang pagtuo kini nga salingkapaw lamang mo nang gidasig niya ang mga tao dito sa taga Roma nga kinahanglan magmatinud-anon kita sa pag-alagad sa Dios. Muni mo ipasabot ni Apostol Pablo sa atoa. Iya kining gitambag. Ya tayo tapos magpadayon kita. Asa to nako kasama ani? Pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahona. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbago sa Fellowship of the Champion from Breakwater area, Santa Catalina. Unsay maayo, hingpit o makapanimo. Igsuon, naghangyo si Apostol Pablo nga kinahanglan ang atong nauna nga ingon kita nangalagad sa Dios. Ipabag-o ang atong kinabuhi. Tingali, ang mga katawhan nag-alagad sila sa Dios apan igo ras pag-alagad apan ang ilang kinabuhi wala usab, di ba? Ingon ana ang tao, magpatuo sila sa simbahan nga sila Dios noon. Apan pag abot sa gawas, ang ilang kinabuhi wala mabag-o. Ug hain ganito nga musutsot, ug hain to nga nagatapok-tapok mo doon kay di gawas naman sa simbahan. Unig nakita ni Apostol Pablo sa mga katawan. Unig nagasulti siya ani nga ini nga mga pulonga. Tapos asa to ani? Tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanato, sultihan ko kamong tanan, ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Dili jud di ita kinahanglan sa atong kinabuhi igsuon, dili gid ta nga magpataas sa atong garbo, sa atong pagkatao kundi kinahanglan bato nato ang pagpaubos kay munay kabubuton sa Ginoo. Kay nakita ni Apostol Pablo bisan siya nangalagad ngadto sa Dios apan nakita gihapon niya nga mapatason garbo siya taas siya og panglantaw sa kinabuhi. Mao ni nga nakasulti si ani didto sa taga Roma iyan ang gipasabot. Gani ra nakasulti si ani. Tapos padayon ta ha. Ingon dire. Noon ligdunga ang inyong panghuna-huna
sa ug hukmi ang inyong kaugalingon sumala sa gidakon sa pagtuo. Amen. Mao kini igsuon. Ang atong kaugalingon atong hukman. Hukman nato. Ang atong kaugalingon atong hukman na kita makasasala. Ug Amen. atong unsay atong sala, atong isugid sa Dios. Kaya aron di ta hukman sa Dios. Dili nato itago ang atong makalapasan. Atong ibutyag sa tanan kay bisan nato ug natay mga sala nga atong wala nato mabutyag sa tao, wala man sa Ginoo nakita man ang kaniyang Amen. kinaiya nato sa atong kaugalingon. Ug unsay itong makalapasan, ibutyag pananako na ako makalapasan, ako yung isugid. Dili ta ikaulaw. Kay sa diha sa pagsugid sa atong makalapasan, atong gi kuan ang Ginoo kining sa guni pagsabot ba? Diha ang Dios ang alipay. Alipay ang Ginoo. Tapos niingon dere gidatos pag yun. Sa pagtu nga hatag sa Dios kaninyo daghang mga bahin ang atong lawas niyon dire. Daghang mga bahin ang atong lawas ug ang matag bahin niini may kaugalingong buluhaton. Tanawa igsuon. Nagahiskot manguni igsoon. Si Apostol Pablo nagahiskot kung unsay hiyas nga naangko nato sa usa kung ikaw naa ka hiyas nga mawali kinahanglan din nato ikaulaw nga mawali gyud pareho nako daga na kaayong higayon si pastor daga nang higayon nga ako ni balibad apan karon wala jud ko kahimo pagbalibad tungod nga kabubuton jud sa Ginoo. Amen. Munang naa ka hiyas nga mawali ka sa tawo nga mopasabot ka sa tawo kinahanglan ato jud ipasabot. O ato jud ipasabot. Og naa po ka hiyas nga muawit ka nga duna ka hiyas sa pag-awit ang imong awit ni katunan imong tudlo sa wala makakat-on. Nagahiskot ng hiyas. Ang matag tao dunay hiyas ang giangkon. Nga matud pa dire nagaingon dire. Daghan kunog mga bahin ang atong lawas ug ang matag bahin niini may kaugalingong buluhaton. Tapos nagaingon po dire. Kita usab bisan daghan usa lamang. Usa lamang diha kita ni Kristo. Nahiusa kita diha ni Kristo. Kumo kay kita nahiusa diha ni Kristo. Managsuon kitang tanan. Amen. Matag usa nato dunay hiyas nga atong naangkon. Unya kay naa may hiyas nga atong naangkon, dili nato ihikaw sa uban ang atong nakatunan. Kay nagatudlo man diri si Apostol Pablo. Kay mo may kabubuton sa Dios. Dire. Padayon ta. Ingon nga magkanalaing bahin sa usa ka lawas. Busa angay natong gamiton ang atong nagkalaing katakos sumala sa grasya ug gihatag sa Dios kanato. No mo ni butapot. Bot pasabot. Kung may katakos kita sa pagwali, iwali. Ya dire. Sa mensahe sa Dios, himuon nato kini sumala sa pagtuo. Kinahanglan kung may katakos kita sa pagwali ato ning himuon sumala sa pagtuo. Kay kung magwali lang ta, kunya walay pagtuo, useless ra gihapon. Munang wali tuo ta kay sa diha ang atong pagtuo manggod. Pareho usa nato. Ang atong pagtuo manggod dili gyud mo lig-on. Asa malig-on ang atong pagtuo diha sa pagpaminaw sa mensahe. Amen. Mensahe, pagpaminaw. Mao ni diha malig-on ang atong pagtuo. Kay kun kita nagasimba, unya ang atong una-una wala ma-concentrate sa pagpaminaw kay daghang giuna-una nga makagawas puron dito simbana na kuila ang giuna-una. Kun may katakos kita sa pag-alagad, kinahanglan mag-alagad kita. Kung may pagtudlo, magtudlo kita. Kung may katakos kita sa pagdasig sa uban, buhaton nato kini. Amen. Ang muhatag, magahatag nga madagayaon gayon. Ang malipayon. Kung kita magamit sa katakos nga gihatag sa Dios nga moihiyas nato na angkon, kinan magbuhata malipayon, dili ta magkulusbot. Mao ni atong angay nga huptan. Nakita nakabaton og pagtuo, nakabaton og grasya nga gikan sa Dios, hiyas nga gisangon diha nimo. Amen. Ato jong lig-unon. Kay diha sa atong pagtuo, ug diha to lig-unon, niingon ba dito sa Episo 6:11. Ning kaingon dito si Apostol Pablo.
kupti ninyo ang inyong kupti ninyo, be kuno ba kung basahon para nga Efeso ibasa kuno ko dai be. Sa Efeso 6:11 muduol si Satanas parang ang imong pagtuo mabugnaw. Diha Ingon siya. ingon gid ang sige dan. Isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kang mabatok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Sa 12 kay wala kita makig-away batok sa dugo unod kundi di batok sa mga latang espirituhanong gawom diha sa kalangitan sa mga pangulo sa mga nasa gawom ug sa mga latang managmando ng kalibutan sa Di na tama. Igsuon mao karon. Kung nakahisgotag pagtuo, nakaangkon tag mga hiyas nga atong nga ang gihatag sa Dios kanato. Kung dili ato ni buhaton pagpalig-on pinagi sa atong pagtuo, dali kay sa kuiton sa yawa. Kay ang yawa karon nagangurog aron sa pagpangita og tulokbon. Ang iya ra bang ibantayan karon nga iyang ilugon katong naa jud sa Ginoo. Gawas katong wala nangalagad dili to nahilabtan kay naa naman niya. Kita karon nga nangalagad kinahanglan magbaton tag kalikon ug nabaton nato ang pagtuo kung kining gitawag og kuan ipapost ninyo ang mga hinigaman kuan ni garipid ni sa atong pagtuo. Nga ipapost nato ang atong pagtuo adlaw tanan kay aron nga mulig-on mubarog kita kay bisan unsa nga paglingla sa gahom ni Satanas sa ipalibuta dili gyapon siya modaog. Dili gyapon siya modaog basta lig-on lang ka. Munang tuhuig giniyo kay sa ako lang bahin ako nang alagad sa Dios sa tinud-an na panahon nga maglaayan ko. Naadyo panahon apan kinsa matong sugo kinsa matong buhat ni Satanas. Ingon jud ana atong mabatunan ang mga pagsulay dili ra bagod kini mang pagsulay atong masinati kung ang imong pagtuo unsa ka gidakon tubangan ko na og mga pagsulay nga mao po gidakon nya kung magluya-luya ra ta ana dili ta maglig-on sa atong pagpangalagad dali tang matintal labi na sa gawas kay kasagaran man sa gawas makaambit manggita makapaminaw matag mulumaritis ana unya kun imong paminaw na labi nag mo sumpay-sumpay po ka mao na na rason di ba mo ana kun waton o na ko yung sagbahin akong apo gin aptan sa tinuda na ilang jud munang atong huktan atong pagtuo at padayon ta diri sa unahan paghigugma ni kay ang dautan ug hukti ang maayo na mao na ni ang gisulti ni Apostol Pablo huktan jud nato ang maayo sa atong pag-alagad kinahanglan di ta maput sa mga dautan kay kun kita do na tay adjust na sa atong pagkatao pero muduol tuko mingmingan ang iri muduol ang minyo balo ba umong sampit mo yawa muduol ang yawa ninyo nga sungayon unsa ba diba inyong bation munang usban ninyo ato yung tambagan ingon na kita na asa Ginoo ang alagad Amen. yun ra na tapos padayon ta ayaw kamo pagtapol hinunua pagmadasigon kamo diha sa espiritu ug alagari ang Ginoo paghimaya kamo tungod sa inyong paglaom pagpailog kamo diha sa inyong mga kalisdanan ug pagampo kamo kanunay ug pagmaambiton kamo sa inyong isig ka tawo mao ni nga igsoon na kinahanglan jud ta magmadasigon ta sa atong pagpangalagad atong huptan atong pagtuo aron magbaligo na atong pagtuo sa kuan pa sa English sa Binisaya pa basa sa Bible adlaw-adlaw Amen. ug sa kuan sa Binisaya sa English pa basa sa Bible adlaw-adlaw ug sa English pa sa Bisaya pa read the Bible every day. Read your Bible every Mao day. nay makapalig-on jud. Correcto. Kamong mga batan-on dasig ta mo ang iyong lola normal nagatambag jud sa tinud-an ay gayod kay ako gulang nako nya tapos kini nga tapos kini Correcto. nga atong lig-unon kay diha sa atong pagkalig-on ang ato ra yung pagtuo. Amen. Diha malig-on atong pagtuo sa pagsigig pamati og mensahe, pagpaminaw. Kay kung wala tay pagpamati, wala tay paminaw sa mensahe nga ibutang sa atong utok, ang atong pagtuo. Huyang ra gyud. Tinud-an na gatuo ka sa Dios, unya wala ka masigpamati og mensahe. Useless ra gyapon, di ba? Ingon ra gyud ana. Mga igsoon, ang iyong lagaw man nakatambang gyud ana. Nya, puros man ta makasasala, ako di man ko perpekto. Ang akong nahibalo, ako ra pong itudlo sa inyo ha. Ingon na kita na mga anak sa Dios, ug naamoy mga
dasal sa Dios nga makatudlo sa pag-awit, makatudlo sa pagwali, or makapadasig sa pag-alagad matag Domingo, buhatag yun na kamaon ni kabubuton sa Dios. Amen. Mo ni sulti ni Apostol Pablo. O, tinuod yun na, muna sulti ni Apostol Pablo. Ato nang dasikon kamo mga batanon. Kamo Claire, kisya, asa maro si Claire. Pagdasig, kabubuton sa Dios, mao ginagi kinahanglan nato. Unsay may tabo kung ang kabubuton sa Dios dili matuman, bisag naa pa ninyo ang hiyas. Ang Dios dili mahimuot. Dili mahimuot ang Dios. Kung naigugma kamo sa Ginoo, gugma inyo si kaingon. Kung ayaw si kaingon talambagan, tambagin ninyo. Kung ang iyong isig kaingon wala ka ba anang awita, pero inyo sa pag-awit, kung ayaw si kaingon, dili kayo mong mutambag nga ang iyang isuon nagbuhat og dautan, pero bagon gyapon ninyo, nya kamo nakabalo. Munang kamo buhatag na is makadangkan ako buhat yun ako na kay ngano gulang nako. Unya di ko katudlo, nahimo gyapon ako moy paningon sa Ginoo. Yung dagat mala sa isulti ni Apostol Pablo. Amen. Mao gini. Tapos nagaingon diri. Asa to ko? Sa inyong isig ka magtotoo nga anaa sa kawadon. Oo, mao na ni. Kung naa kay mga igsuon nga igsuon nimo sa pagtuo nya wala, ayo mo inanan ato sa lantagaan. Mao na ni. Pariyo di Santa oh. Daghang yung mga yan ako kwarta nya. Makadungog ko sa mga tawo nga mangayo sa wa magani ko kapalit. Nya pila may sugilanon. Mingon taon ko sa kumunsa di ama konsid. Yara day oh, palit nagtinapay. Katimo ka. Ingon jud ko ana. Ingon jud na kay manungdo mo ko dayon sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Oh, yung ko ana munang kanang uban makabati ko na pareho na ikulamoy, pareho na tiil magkugi. Ni mo kumatag ko. Munang sundan ninyo na siya. Kung naay mga kilo inyo mga pagkaon, dili ta magdinalo. O kay mo man kabubuton sa Ginoo sumala sa tong ibasa karon. Ingon lang ana. Tapos nga to. Yung balay ang mga dumuluong. O kini ambot pasabot ug naay mga tao nga mudangop ninyo. O mo man ibasabot pastor, di ba? Kinahanglan dili nyo sa likway. Kay gani ra nga ning duol na sa imo nga kay nakita nimo nga makatabang ka. Amen. Oh, munay atong buhaton kinsa tong tawo magpakilo inyo ug mudangop sa inyo tungod sa kawaladon dili ato sa likway. Kay Tabangan may siya. wadaw katong ninduol nimo nya nagpakatawa ato nya si Jesus kay ito. Ingon lang anak munang ato ginangikayan ingon kita anak sa Dios. Amen. Tapos diri atong nga nagaingon diri pag-ampo kamo sa Dios nga pangalanginan niya kadtong nagpasipala kaninyo. Tanawa. Ato lang iampo dahil sa Dios. Dili ato panimalos. Dili ta magpanimalos. Kay ang pagpanimalos dili masuko ang Dios ana kay ang pagpanimalos dili man ato iya man ang Amen. pagpanimalos. Mo ni diri ang ato ang atong teksto. Ang pagpanimalos dili ato. Tapos naingon diri paglipay kamo uban sa naglipay. Oh, maglipay ta uban sa naglipay. Tapos ug hilak uban sa paghilak. Makikuno kita sa nagakakuol. O dili ta kay ang usang naguol dili nimo unungan. Kinalan ato yung unungan na mga problema atong duulon. Dili ito pasadyan ang tawo na sa kagulanan. Kay imbis na naguol kay dinay problema. Amen. Atong duulon, atong tambagan, lipayon ato yung kasing-kasing, di ba? Manan iyang may gusto. Tapos angaya pagtagad ang tanang tao. Ayaw kamo pagpagarbo kundili dawata ang ubos nga buluhaton. Ayaw kamo pagpaka dili ta magpasigarbo. Api kita kanay kaalam unya ang tawo lay alam. Oh, mo pataas kita. Kay ang magapataas baya iga pamubo sa Ginoo. Amen. Ang magapababa iga pataas sa Ginoo. Teksto karon ang sarong mabasa nato. Tapos kun buhatan kag dautan ayaw basli og dautan. Oh, mao na ni. Tingali si Brad o ako ning buhatag dautan. Unsa dagay buhaton Brad. Ako magpakakuan ba ko nga wala nagkuan kag dautan ako nya buhatan kag dautan isog da kay sukon naman ko. Apan ingon nga kita anak sa Dios kutob sa tumay mo atong buhaton. Parang mahimong ato na atong itugyan sa Ginoo. Wala man tay mahimo kun wala ang Ginoo. Oh, ayon na si ana. Tapos
Niyo man diri buhatan kag dautan ayaw baslig dautan. Mm. Buhata ang giila sa tanan nga maayo. Ipabuhat ang giila. Kutob sa mahimo pagpakigdait sa tanang tao. Kutob sa mahimo tanang tao way gipili. Dautan magmadili imong pakigdaitan. Bas binta gani dito sa dautan nakakuha. Kay munay kabubuton sa Dios iban ingon man ang Dios. Iwalay niyo ang balikan. Ang ito mapapdit mo maluwas apan ito ang sigatan. Oh mao na ron. Apan niata dire magtuon kita. Ningon dire. Mga higala ayaw kamo pagpanimalos kundi itugyan hinuon kini sa Dios kay nag-ingon ang kasulatan ako'y mobalos ako'y mobayad nag-ingon ang Ginoo. Amen. Wala gitay katungdanan sa pagbalos. Iya gitanan. Ang atol ang buhaton ang pagpalig-on na nato sumala ni Apostol Pablo. Malig-on na ta, mapailugon ta, minagtungtong ta. Apan dili ato mabuhat ni mga butanakon. Dili ato i-connection sa Ginoo. Ano man? Wa tay mahimong kita tawo lamang ubulay Ginoo. Kun dili mataglihok na to ang atong kaligan nga adtoy Ginoo. I-connection kay ang Ginoo mutubag ayon. Ako nakita dito sa Juan sumala sa akong giingon ganiha katong sa Juan City o mulakod sa Juan Kapitulo 15:24. Muna to akong paglaom nga ang Ginoo mutubag gid. Amen. Kay gani sa Gina- akong paglakaw ganiha. Bisag unsay imong Panginoon basta kinasing-kasing iyag yung ihatag. Amen. Iyag yung ihatag. Imposible mohatag sa kalipay. Mohatag sa kalipay ni adtong nagapangayo. Mubalos jud siya. Munang dili ta magkaguol. Di kita magkaguol sa atong kaugalingon nga nakita na among anak sa Dios. Bisag unsay mga pagsulay, mo barog kita nga malig-on. Unsaon pagbarog nga malig-on? Sumala sa Episo 6:11, mo tay atong hiliguban. Ibakos nato ang hiliguban sa Dios aron makasukol kita sa paglingla sa gahom sa kangit-kit ni inyong kalibutan. Mao ra na mga igsoon. Dasigon ko kamo itong teksto kay kato mo ba ito napapadasig ginako isa Episo 6 Episo 6:11 na kinala atong ibakos ang atong patudi nato bisag asa to mo adto balag asa to mo adto sumala itong nanindong mo isod itong pagkuan itong pag katong mga tao diri nga wala na mahimutang nagsige nagbinang tanay kay nangalisang na tungod kay ang ilang pagtuo duha lang apan ingon ako nga nakabato na kog pagtuo sa Ginoo. Wala ko ito'y kahadlok. Oh, ang akong mga anak lisang na kay kuno litira. Kung litira na lamang taga-ulan gihilantan pa akong gilikan ay dirita na ay Ginoo. Ang Ginoo mo tabang gyud mo sampit na sa Ginoo ang Ginoo mo tubag gyud. Ato gyud ang launan. Atong padayunan. Wala jud to. Ako. Ang ihari nimo kaaway nimo pakanon pa unya galagot na ka. Ako. Nabuhat gina. Ikaw lang na kay kaaway galagot jud ka unya. Nakita niya nga wala gini paniudto kay kasi gid kalagot nimo makahimo ka nga mohatag ganit pagkaon para makakaon. Mga rayam, bahala ka. Bahala ka. Munang tuni gina ninyo kitang na imong anak sa Dios. Aron makumpleto ang atong pagkakristohanon. Ingon dili man ta perfect. Dili kita perfect makasala ta. Ato lang buhaton ang kabubuton sa Dios. Amen. Kay mo na kabubuton sa Dios nga iyang gisagon sa to yung kita mga anak niya. Amen. Tapos pakan ako no siya. Tapos nagaingon dire kun giuhaw pa imna. Dire. Kay sa paghimo mo ni ini maulawan siya sa iyang gibuhat. O diha maulawan sila sa makamatngon tong imong kontra nga di ay ang iyang gibuhatan ingon maayo kaayo. Nya makauna to siya una siyang kagalingon na. Wa gani siguro kung imong dili nimo baslan igawtan, wa gani siguro may pasaylo. Mga dito pasaylo kay nakaanong doon siya nga naulaw na gani siya. Ginang ginatong buhaton na siya. Dili ta magpataas tong garbo kay ang kuan magud ang dili kahimutan sa Dios katong mapasayirbo. Amen. Garbo kasi imong isig ka tao. Oh, tapos dili ka matinun-anon diha sa Ginoo. Oh, kinanan ang atong pagpalig-on sa atong pagtuo adlaw-adlaw read the Bible everyday. Mura gina read the Bible everyday mo na makapalig-on kanunay. Kay gani ako daghang ko ka trabaho. Nya akong mata manggoda ay depensa. Usaon man kanang lang pag-ispat dito sa balay para di makabasa.
ingon jud taon ana. Wala din, may suga. Na may suga. Ingon ana. Sa ano ko ano? Ani ara. Akong kanon akong iri sa kinaganalan jud. Ako nasabtan nga kinahanglan jud ita nga mo patalingog, mo tuon sa pagbasa. Kaya diha sa pagtuon o pagbasa sa pulong sa Dios, diha malig-on ang atong pagtuo. Mao gini ang angay natong buhaton. Igsuon karon pa ko kapagawas ng debate igsuon mo tingali na. Nakuan ko sa kong konsensya nga ako di daghang higayon nga gihatagan ko ni Pastor higayon. Apang karon pa ko nakapadayag sa kong debate. Di gid pwede nga ang pulong sa Dios imong balitaran. Amen. Oh, manang gapaabot akong akong turnuhan. Oh, Mao na wala ni. na akong gibati. Wala akong gibati karon. Tapos niingon sila, ang imong kaawa, yari dire oh. Hinuon, ilog maka. Munang iyon kita nga anak ni Kristo, nangalagad kita sa Ginoo, ato nang buhaton. Buhaton ginato na puto sa manyo. Ato lang sa ako nang giingon, dili mahimo nato ang pagpailog kung dili nato i-connection sa Ginoo, di ba? Kung kabubot ang tao di kita kamo ana, munang mataglingot nato connection sa Ginoo. Amen. O mo ra gini atong buhaton. I-connection Lord ka sa Dios, sugma mo sa katao. Sa pagkugma, iampo sa Ginoo ug imong kamagan. Ingat na ana. Dautan. Hinuon dad-a ang dautan pinaagi sa maayo. Kinalang gyud ay ang dautan maghatag kag paagi, maghatag kag gayon. Kung mahimo gani, kung mahimo wa pa jud kusulay ana. Atong iampo sa Ginoo ang dautan nga madala ganato. Pastor, pwede ganto atong iuban sa pag-ampo sa Ginoo. Mao gina siya. Ampo asa para nangud siya nga maka madaog ginato. Mao gini sa purpose. Ingon gid ani kay muni akong pagsabot yun. Kay kung unsaon na to pagdala ang dautan, kay ningon man diri si Apostol Pablo, dag-a ang dautan pinaagi sa maayo. Ang akong pabili nato sa atong pagpangalagad sa Ginoo, ang atong pagtulig amen. Usan pagligo natong pagtuo nga muli pamati sa mensahe Amen. o pagbasa sa Bible adlaw-adlaw. Kanya pastor dili ra taman pastor ikay mo kanani. Akong iuli ang mga pulong ni Pastor Elijah Mamudugang anak. Pagakpakan na itong nga Diyos. Pag-ampo ni Papa. Ubang kinabuhi mo. Nabutan karon nga nang kuno. Lagi makapos na. Ngayon ako gilas mo. Ilang ay tabo anak. Dili hito Dami mong kagamanan sa pisil na mo mukuro ang tanan. uri. Nakapunon, salamat Lord God. Ang tanang mga pulong nga among nadungog. Salamat Amen. Lord. Nakatong tanan nga dili mo labay kawang ug matisok ito sa sulod sa among kasing-kasing. Kining tanan Lord God, among gipasalamatan sa mga pulong nga among nadungog karon. Kining tanan itugyan og pasalamatan diha lamang sa gawom sa ngalan ni Jesus. In Jesus name I pray. Ang dili ra mo dati sila. Jesus Christ, salamat kayo sa pagkaon na nasa mong katabangan. Lord God, salamat kayo sa pagkamarangin mo. Salamat kayo na mga salamat kayo sa Panginoon. Salamat kayo sa Panginoon. In Jesus Christ, in Jesus name, amen.